What's up guys? Good morning! Nami karon sa Dumaluan. Pakita na ko ninyo ang view ni Gunya kay You're my view. You're my view. Kau ba na pamilya na ko namin din eh. Kuha naman alas 7 naman. Alas 7 na sa buntag. No, namin din eh. Daraga to. Tawag alas 12. Dagom. Dagom. Yeah. Ngit-ngit kayo ang palibot kay. Nag-uwan. Nag-uwan dito. Nagdagom di ay. Ano ang dagat din ni sa Bohol. Duman ni guys. Sa Dumaluan. Dungan din ninyo kay. Nindot kayo ang dagat din eh. Oh. Nindot kayo. No, langgam. Oh, kami rin tao din eh. Pa may mga tao din eh kay. Exclusive na mo. Kuan. Kanang bungtag pa niya. Ting klase man ron. Ting trabaho ron. Di man ron weekend. Ihantod pa may unya eh. Maligo may dagat. Kaya hunas. Unya pa ang taob no. Unya pa ang taob mga alas 3. Namin din eh. Dumaluan. Private na siya na dagat. Dapat lumuhay kasi akong vlog. Hi. Hi vlog. Hi vlog. Maligo me. Dagat na rin guys. Dara. Itap na. May dagat. Dong tato sa akong igagaw eh. Budong ta dito sa akong igagaw eh. Kami ray tao din eh. You know what I'm talking. What? English. Dara igagaw na ko. Nagunsa mga diya. Nitag fishing. Ha? Fishing. Naiukoy diya. Wa. Sorry to ay. Ligo sila. Maligo na mo? Di pa rin taon. Baga sa rag-om eh. Baga kagnahong. Ha? Ligo na si Lolo. Tawag. Maligo na siya. Guys, maligo og dagat. So, cellphone naman akong gamit ro no. Nya, di man sa tao bang dagat so atong dadon na tong cellphone. Di man sa tao bang dagat guys. At pwede na to atong kuha ng cellphone na to. Kung matagak di akong cellphone, goodbye. Uy. Ang sanilas. Cellphone naman na itong gigamit. Kay low budget. Ow! Huwag ko ma-inform nga bugnom. Dahil kayo ang tubig. Mura ka bugnawan niya. Bugnaw ay. Dahil sila dito ay ligo. Bugnaw kaya ang dagat o. Kalma kaya ang dagat guys. Bugnaw ay. May pagwawang ligo na. Nara sila to dua-dua sana all. Mara akong giingon ninyo guys, South Palm so nya dara ang Dumaluan. Private nya kuan dagat. Bugnaw oy. Bugnaw. Yeah. Bugnaw. Guys, appreciate sa nato atong t-shirt din eh. Dara gikan sa Makata kung gusto mo purchase ani nga t-shirt, dong lang mo nasa comment section akong ibutang ang ilahang link nila. So gamita ang code no para maka-discount mo 10% discount. Tats 2021 para na mo discount bisag unsa nga t-shirt sa Makata. So pwede ra mo magkakuan guys. Pwede ra mo maka-avail unya na mo discount 10% discount. So wear your mark no. Wear your story proudly with Makata t-shirt. Pa siya kabaw siya lutaw-lutaw. Sige lutaw. Katong pinakuan mo ba? Pinanana mo ba? Bana. Pinanana mo sige. Mura plankton no. Wow! Maka-survive jud siya guys. Maka-survive survivor niya kung kintahin na ikuan ba malunod ang barko basin barko maka-survivor ka guys mubalik sa karyo sa mong cottage kay kuan ako sa nang ibili na tong cellphone kay di ra ba ni waterproof ana tay laing cellphone na yung mahumol Diyos ko medyo na sila dito tugnawa sa dagat murag iyang feelings para nimo. Diyos ko. Ako sa nang iuli niya. Balik na tag-vlog. Inigon niya guys. Balik na tag-video niya. Nagkaman ako ligo. Mahumul sa karyo. Yes. Yeah.
Kita na po tayo niya. Bye-bye! Guys, nahuman akong ligo. Actually, kung wala mo ma-inform guys, naadi-ay ko sa Maldives karon. Nag-spend ko sa akong vacation din kay... Ganahan lang po ko. Nako din tanawar ko ninyo ang kanang dagat din sa Maldives, di ba? Nindot kayo ang dagat din tanawa. Mo ni dagat sa Maldives, oh. Nindot kayo. Dagan lang mga ingane. Oh, dagan lang mga lumot kay wa pa hinlo daw. Nangutana ko bawa pa daw hinlo. Oh, mo din ni Maldives, guys. Nindot kayo ang dagat. So, nay nangaligo dito. Affordable naman sa dang Maldives, guys. Oh, daghan kayo mga ligo. So, affordable na siya. Kung wala pa mo nakadong din sa Maldives, guys, bisitahan tayo ninyo ang Maldives, no? Kay nindot kay dinhe, no? Ang bus dire, tanawa. Example mo ni bus, example. Ang bus dinhe kay puti. Puti pa sa imong mata. Oh my God! Wow! Puti ang bus din sa Maldives. Nindot kayo sa Maldives, no? Nay mga palm trees dire, nindot kayo. Kanya kung gusto ka mag-unwind, pwede kayo din Kung gusto ka mag-unwind, pwede kayo din mag-relax ka din sa Daplin, pwede kayo. Pwede kayo din sa karang Maldives. So actually din sa Maldives, makita din nimo ang Pamilakan Island. Makita nimo ang Pamilakan Island. No, ako ipakita nimo ang Pamilakan Island daray. Nakakita mo na guys kanang isla. Kana nakita na ninyo? Nakita na ninyo? Oh, ako po nakita na nako. So mo na siya Pamilakan Island. Oh, kung nakita mo sa akong vlog nako, lately no, vlog nako. Ndong medina sa Pamilakan Island with Team Fighter. So shout out dai go sa Team Fighter, no. Shout out ninyo tanan. Kamusta? Mag-video na to, oy. Mag-video na ta. Dugay na kay taway video. Awa, di ba kung giingon ninyo, adto dapita Pamilakan Island. Adto na pong dapita. Sikihor na pod. Ako na pong pakita ninyo ang Sikihor na rito, Sikihor. Kita mo nang i-zoom na ko. Kita mo na guys. Kana mo na Sikihor. Mo na Sikihor guys. Sikihor. Likod na ang Dumaguete. Mo na to. Nakahibaw na mo adto dapita Pamilakan, anhi dapita Sikihor. Actually wala ko sa Maldives. Nara ko sa Bohol, Dumaluan. Mo na kung giingon ninyo ganina nako sa Dumaluan Beach Resort, no, sa Panglao. So kung mo din sa Bohol, bisitahan ninyo ning Dumaluan kay nindot kayo ang bus din. Actually dili lang Dumaluan ang nindot nga bus. Napay daghan mga dagat din nga nindot kayo view, no. Anda di Boracay na nindot na nya. Taob-taob na, medyo taob-taob na ang dagat, no. Makitaan man dyan ninyo tanawan awa rin yung dagat, taob-taob na nindot yung dagat din guys sa Bohol kay puti ang dagat din puti ang bus din kita mo na bus maro na akong tail nako ato mo na nindot kayo kay puti ra ang bus ba. Cool kayo. Guys, kung ganahan mo, do mo dire. Kung ganahan mo mag-volleyball, na volleyball din Tara na, kung ganahan mo mag-volleyball, pwede ra mo mag-volleyball din Naidaghang mga kakahuyan dire guys. Ako na ipakita ninyo ron. Nasa montage ko, nakita ninyo ganina. Na kakahuyan. Trees, no, palm trees. Guys, anin ako akong vlog no, gikan me sa Maldives. Wala lang ko gaen og vlog ato, ani na lang. And then amping mo tanan, God bless niya. See you when I see you po sa atong video na to. Amping kanunay, pray always because prayer is powerful. Bye-bye. Don't you see that I need you so? Guys, please like and follow Makata's Facebook page and Instagram account. Ako ang ibutang din sa comment section. Nasa comment section ako ang ibutang nasa ubos. Huwag ayaw kalimot kung mupalit mo sa ilahang mga t-shirts. Parehas ano, mga baybayin yung mga t-shirts. Gamita ang code nga TATS 2021 para na mo discount. Nagakuha mong discount. Wear your story proudly with Makata shirts.